Oh, pre. Big time ka na sana. Ay, dandali na pare. Ano ti panagkunam nga. When ata na maawis na mga aginuman ka. Dati sika lang ti makininom tapos madi ka paggastos. Kasta lang na talaga pare. Tida pagalaan na iti kwarta. Dan samad limit na pagkwarkwartaan ka. Awan lang pag-alalaan natin kwarta na di makininom namin. Hello? Sino atoy? Hello. This is your buyer and you are Danny Boy Ilocano? You are my buyer. Ang damot katungtong na. English pa iti sa unan. Miyansa. I have many item. Huh? Pangsit pa English na. So, how many million Mali yung English mo. you want to buy, sir? Million mo time ti tungtungan dan. Big time sanga talaga ato kumpare ka. Come here in my mansion and get the item. And bring many sack. Mansion miti pagaanan kit. Ayun na nga iti mansion na. Okay. I have the money and ready the item. Agbili ba nga talaga kanyawon pare? Milyon mo te bagbagamon. Pag-alalaan mo nga. Pare, kaya mo ka di nga maramanan di ilaklako. Sige man pare, kaya't kulaw na. Oh. Dahil tati laklako.